hando mo sa gipahantang mo panahon sa akong pagmata luhat na akong tungkol sa akong katulugon. Dili na maangkin ang kahimayaw putya ka bisan unsaon walay mahimo pa tungod kay may lain kang gugma bisan og pait akong dawaton tungod kay kini halad kong dili na mahimo pa nga masubli ang gugmata kay ang kagi dawdam ko nahanap kakaton kung ikalimtan ka hinaot pa nga mabulahan ka bisan kung pait akong dawaton tungod kay kini palad ko dili na mahimo pa nga masubli ang gugmatang duha kay ang kagi dawgan ko nahanaw nakatun kung di galintan ka hinaot pagmabulahan.